Yahay wabol nga kabuntagon. Murag wala pay lami ibangon. Hinuktok sa kadiyot. Pero bangon ta kay pobrita. Maning kaamuta. Uy, naunsa. B3, B4, B5. Mga pita. Dera. Kopi ko black. Ihihi. Ay gawas tas lungga. Indutas kabuntagon. Uy, kana imong makita ang imong kagwapo. Uy, inubalas pagtumar. Yarok ning kopi ko. Susama sa naandan. Mangayo tag initubig ni Vic Soto. Thank you. Okay kayo. Mura po nag-snow ba? So asong ba? Before I let you go, tara, let's go. But wait, unta ni siya obo. Sa ganahan sa bayot. Ay, alams na. Diara. O, wala pa lamog, pero ready to fight. Nagwantot rin na ng kalakaan mga laming ra ba kayo? Saktos load ba? Saktos kargada ba? Ilaam sa mangga, dito ra masig pamutos. O, ha? O, sa karong aktuha, murag na atay nanaan nga dako nga trabahoon. Sa idugayan, ato ning andamon. O, dara, ang Pokeball. Manakop tag Pokemon kaning shield nga tabla o kaning midget nga espada. Ching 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 ching. Tara, ato nang atakihon. Murag na ray dakong Pokemon diri nga way kaligo naglingkod naginuktok tan-awa. Diara gitudlo na. But wait, who's that Pokemon? Si Balbasur ba na? Dili, si Wabble na. Wabble man. Og dihara irag-irag. Hindi ko na kaya. Asa bagay din ang tapita. Ay, kahuot ba niyo? Aw, diara. Wait, mutuo mo ng early bird catches the worm? Di na tinuod, oy. Nganong biisi may gilawag lagi. Dili man lagi wati. Unya, sulutas nitsobe. Ay, isti. Kwarto da ini. Uyo po ning kwartuha kay namin CCTV, oh. Well, paabot ni engineer, aw. Hikap-hikap sa tadiri. Sige na, ayabo na na. Sugda na ito. Yag. Ay, ingam ito ko ginayawan. Guba noon. Sige lang ato ni bulitan or ato ni higtan. Pati kabuhi. Naibang nga gamay. Pila na. Dali na kayo na. Dara. Ayag na. Yuhuhuhu. Pero lang nagbahin og baraha ba? Imo ako, imo. Ikaw toy, ala lang sa kadiha kay musik mapil kas minasa langas kag lawas god o ara puyo diha puyo. Nagpanglain ang dagko gagmay taro nga nagayag diha kay ipakita ang atong kamatso sa atong lawas ba. Ato yun ang TLB kung kinsa gini artistahan ni be side view. Hala Alden Richard kani. Never mind. Palaylay butag tabang minasa kay iniglitter ani na man snack noon. O dali saan ang siminto tada kay ako na ni masahon pagdali. Oha, diara ang siminto. Ato na ni mix didto kining basog siminto. Murag kag nagmix og halo-halo. Oops, tarong nga nagmix toy kanang di mahilaw, kanang di mabasa. Tarong nga na kana O dali nagpala i-mix na natanan kana paspasi. Murag mutog na da. Palaylay tag tabang-tabang diri para makayarok taning krudo nga gipalit ni Anton ba. Tilawatan nga may dawat limpyo. Okay na to. Sakto na siguro to. Pila ray tabang masa-masa palaylay. Ragod para makasnacks ta. Okay na siguro ni boss. Pwede na siguro ni masahon boss. Ikaw di daw sa may mga ambisyon daw when I will grow up, I want to be an army. What time is it? It's Will Time by Techno Marine. Techno Marine na ning tuon ako Ugang ka na minasa isuod na balde. Pagdali. Double time, dali na dito para mahuman na kami minudto na tagotom na pudra ba. Pagdali, uy, kana, ihatag na sa nagmasa, hihiw. Diara, di man ning mga ka, yabon ni diri. Diara, sliced bread, mura mag-cakes Goldilocks, kalami. Unsay dugayan, ato na ni ipahid. Nasa magpahid, murag engineer suliya, paspasag maayo, kuya, bitirano, kayo magpahid ni tawhan na ba. Unsay panganin mo dong, Minti! Kuyawa, kalkulado kay tanan. Wag usik ba? Grabe tawhanam nagpahido murag nagpahido. Ay sigsabad ra pahiran ko nang naong nimo dira ron metong tan-aw na lang ka. Ayos kay nagpahido paspasaw grabe tawhanam murag dili man ni tao siguro kuya. Everything is under control kay nagpahido tawhanam bakin sa mi tawhanam ni. Hala kuya awa di ara photogenic kayo mo nagpahido grabe ngayon natanaw ni photogenic kay ba gargaraon taam nagpahido ta pud mo gwapo. Well paabos pa ni odto magpaluyo lang tas purman god. Nara diri purman hapit na madugay. Tabang-tabang tagamay para ingnon pud mga natay hagod diri bagod palaylay ra guna para makakaunog pa ni odto. Pangit pud nagmay ba kay murag wabol na jud kaayo wabol na jud ang bulsa. Paita ni hapit na madugay. Iritas na lagamay paghuman na pasigaing butin. Ayay ting pa ni odto na nagluto nagkanon si Anton. Gotom na ra ba ning wabol patay gining homie itlog o buwad. Na may pares nga Diyos. Okay na pa ni udtoy nga na. Uy, sa dugaya na ito na yung lutoon. Pero tayo sa
Ato sa ni trivia, unsay pinakalamig nga baton sa itlog? Syempre, kauton. Sa dili madugay, happy nagi madugay kay pas mo na hapit. Luto na ang paniudtos mga wabol, diara noodles, itlog og buli. Now. Og karon sugdan nato ang ato ang panagkubkubay. Here comes the beatbox begin. Grabe naglapang ni mga wabol. Basta mga wabol, ingana gina mga wabol. Way gana, sige ba? Buwa-buwang ba? Grabihan ni mga wabula. O puwa. Ito cute o sa libang ligo. Gwapo po doy. Og diha ra. Wabol lagi pero concrete, of course.